Mr. Right. Meanwhile, alright, may buntag ya mga netong trader kuha ko. Fried type kuan ba sa gani pupusog kuha ko ba og mga tawag gani ginabot ganahan mo ani favorito mista na pista mo ginila diri ihaw nasalog nanil tuluto ba. Ito sa yung dato mga ka-alright ito banda sa limpyo na dia. Hindi nakatuloy bang vlog na ako. Kaya tamay hurog si Kwan. Gaya karon. Apil na let's storya na. Let's camera. Aksyon ko. Sama na. Ano yung magigisi? Sana siya managing mga tawag nito. Ini ako taka video tong sound patay silang baboy na. Tumugat. Awon ko ni karang tao na. Blake ko na itong luto. Ta. Di ginahan ito ay biskot mo. Buto-buto. Dosa guys. Tibul yun. Ayaw nga di mo ganahan eh. Wang. O di ganahan eh. Mga yung lugar na sa sa kumpare sa akong sawa mga di nga nila kapikanding kagibuyan. Right, kining ko guys lubot ni guys lami ni guys ngano tangan ni ligkuan timplahan nig mayo yes tanan manik kan nakalamian sa kuan ginabot ang kuan ba ilugon ang ginabot guys ilang kay kanina. Mga ka-right, natay minakasgan rin mga ka-right. Gahi na. Sa gahi na humok guys nan. Saan na? Bilin mo? So, luto lang din. Aw, may kung na isudog rep. Nguli. Tuloy din eh. Atul. Mga ka-right, dapat lutuon mga ka-right. Saan? Inita siyang baga mga ka-right. Si? Diyan rin nila kaundo. Na, ako, mahal ko pa yung buhay ko eh. Talagang nagawa ko lang yan kasi tigang ako. Oo na mga ka-right. Tinimplahan, alam mo na. Okay ya. Sa apprentice na tigaron. Ikaw ni mapuli po. Harry Potter, Harry Potter. Orang pre, bro. Yung boy adon nagtrabaho din boy kan? Oh my god! Buang ada ditugikan banyak. Ditugikan banyak dari nagluto. Kamu mga pro dito. Magic Pro. ang mga on sa mga diet ay gara-gara dia engineer Ini. ay Mamerel Ini. Meg dilikat Meg dibit tara Jay tradanin ko ako brad ikaw magiging ni ikaw uy ito bang gar garong gamo gani Anjay gyud sa mo pagtimpla isulti ang timpla dali mas wow Mula sa ako sa musiga. ang ingat na. ay sa kano kay iya pa kuno siga mo ni sa dirigod alright tara so ikaw unsa may kasulti ni mas kuha Lamig gina sa maluto. ha Lamig gina sa kaluto.
Laro ba? Eh, bisigla ko lang ako. Suka. Eh, diba? Tara, hordes. Ay, wala hordes. Yun saan mo pag timpla hordes? Paligid-ligid sa abo. Wow. Paligid-ligid sa abo. O niya? Sige na, padayon na. Putang sa kaldero. Bon say pagmaslak mo nun, so di mo ka share si mo kuha ko. Kabad. Mga karet, bad na dito magstorya to niya. Kanila kay na-plate tarong pangisip gamay. Hapit na ma-play. Say si timpladas kuha ko, boss. Para ta sibuyas tapos Bombay. Silpon mga sabi oh. Pamaslak na sa ilawam. Pamaslak na sa ilawam, no? Udim na pili paslak sa gos, no? Maslak. Lamig nga aray. Ano siya kuha o mga karet? Kiba ba mo unsa ning kuha o mga karet? Kada ba mga asshole ba? Ano? Baby, alright. Lonsa. Tara, gahe kaysa na rin. Bago rin ni mata. Eat me up pig. Wako ni tulga na yun. Bago ni mata. Ito eh. Iyo malawi. Ang kain na oh. Kuan mo ka? Taon sa... Din. Direra ko. Wajibila ko lang ko. Yan kami Arnold. Katlauban na siguro eh. Wala ma. Liman kagabi nga ngita paagi nga ako. Di ako kumihari. Tawag mi doon. Naday makadimdim nga. Matuog day. Katog ka. Bungas kayo. Ano na pasporto eh? Lapto na di ka ugit eh. Ano ba yan? Kato do. Nasisihari mo ipiko na ko. Jadi dito na paminawon sila kay nakarga restorya ba. Kaya balik pa rin luto. Mami. Ano na wala saya? Bali ba dito ito na nek. Nga na lagi ka po na lagi. Wala atak ni kapon. Wala kang bunyara hindi ka wala dito. Wala may kayo dire. Kuha din yan dito. Sa nanasak. Bukal na. Mana yung pinaka-plus dyan? Ayun, Ato di. vlog. Ato di. Diyan ba? Ano? Ikaw, marido kayo. Ato lang na diyan no. Diyan. Ikaw gay paspas. Junri. Agay. Pinsa. Dara mga ka-right. Ito na bili ang paho ato ni gunting-guntingon. Mat kayo. Wala na. Yo. Dungog na ba inig? Ano mga ka-right? Tara na. May ina mga ka-right. Mga ka-right. Kira dia. Sana mga ka-right. Sige lang ka ng video mga ka-right. Eh siguro na. Nunso kita dyan. Naggunting kita sa kuha ko. Ay naman Oo na. ka-right. Pare ko babi no. Babi bubo. Yan. Baboy. Ato dito lang sa dito. Kung hindi sasawan. Kaya nagsili dito na kan. Namin agad sila dali. Kuwang na. Na, hangge na. Palit na ako sa kuwan. UAE. Sanina. Muna siya. Nice. So, yain muna tayo. Storya na tag cellphone.
Lami na sanan. Sausaw pati sukat.